Ang pulong sa Dios kada adlaw. Maayong buntag ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios dito sa Jeremiah chapter 2 verse 1 to 19. Kani nga pulong muhisgot sa pagsalikway sa Israel sa Ginoo. Miingon ang Ginoo kanako, lakaw og isulti kini ngadto sa mga taga Jerusalem. Nahinumduman ko pa ang inyong pagkamatinud-anon sa batan-on pa kamo. Ug ang inyong paghigugma kanako nga daw sama sa babaeng bag-ong gikasal. Misunod kamo kanako bisan ngadto sa kamingawan nga walay mga tanong. Gilain ko kamong mga Israelinon alang kanako. Sama kamo sa mga unang abot sa ani alang kanako. Gisilutan ko ang mga nagdaog-daog kaninyo ug nalaglag sila. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Pamatian ninyo ang gisulti sa Ginoo. Kamong mga katawhan sa Israel nga kaliwat ni Jacob. Mao kini ang iyang gisulti. Unsa bay sayop nga nakita sa inyong mga katigulangan kanako nga nagpalayo man gayud sila kanako? Misunod sila sa mga Dios-Dios nga walay pulos, ug tungod niini nahimo usab silang walay pulos. Wala sila mangita kanako bisan pag ako'y nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Og nagya kanila sa kamingawan nga walay mga tanom, sa yuta nga disyerto nga may mga bangag, nga kanunay may hulaw og delikado, og walay nagapuyo ni nagaagi. Gidala ko kamo sa tabunok nga yuta aron makapahimulos sa maayong abot niini. Apan pag abot ninyo didto, gipasipalahan ninyo ang yuta nga akong gipanag-iyahan, o gihimo ninyo kining makalilisang. Bisan ang mga pari wala nangita kanako. Ang mga magtutudlo sa balaod wala makaila kanako. Ang mga pangulo nagrebilde kanako. Ang mga propeta nagsulti og mga mensahe sa ngalan ni Baal ug nagsunod sa mga Dios-Dios nga walay pulos. Busa, akusahan ko kamo pag-usab, apil ang inyong umaabot nga mga kaliwat. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Pangadto kamo sa kasadpan sa mga isla sa Cyprus ug pangadto usab kamo sa sidlakan sa yuta sa Sidar. Susihan ninyo pag-ayo kung may nahitabo bang sama niini. May nasod ba nga nagaili sa ilang mga Dios? Bisan pagdili kini tinuod nga mga Dios? Apan akong halangdong Dios, gilistan sa akong katawhan sa mga Dios nga walay pulos. Nakurat ang kalangitan sa ilang gihimo. Daw sa nangurog kini sa hilabihang kahadlok. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Salamat sa imong pagtanaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios karong adlaw. Kita ta ugma aron sa pagpadayon sa pulong sa Ginoo. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.